Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Kung silupin ko din siya. Noy maning, ako si Tia ang akong ikasulti. Akong gikonsulta niya ang pagsuka-suka karon ni Marla. Huwag mo na iyang pagtuo. Nga posibleng lupigon si Marla sa dotang espiritu ni Barua. O Noy maning, Kung mau ka na, huwag ka naging ikatabang kang Marla. Mo ba? nagunaw na pa ko Noy. Pero sama sa doktor, magtuusab kaming mga espiritista sa among buhaton ug sa mga nahitabo sa among tabangan. Tia, manawag lang niya kung balik nimo. Sige, bye. Noy, kumusta na si Marla? Tuwa sa atik. Nagsige paglimbag. Umurag naluyan ako nagtanaw sa akong anak. Naluoy na kay ko niya. Noy, ato lang na siyang pasagdan. Nakig-away pa na siya ni Marua. Tinuod ka? O Noy maning, ug salig na ko. Wa ko'y buhatong daotan kang Marla. Ako sad, Noy Maning. Oh, Gabriel? Mibali ka? Dili ba kipalayas na naman ka? Wa ako maginahanglan yung abuhan o gapo. Kay kabatayo ni Marla ang naas niyong una-una. Nasert ka, Noy. Bisan ka, may. Wa ko yun nauna nga pasakitan si Marla tungod kay... Tungod kayo sa. Tungod kay mahal ko si Marla. Mahal mo ang akong anak. Pero maangyo ko. Nga di lang unta niyo isultihan si Lolo bayan sa kong gibati ka, Marla. Huwag ganun mahadlo ka bang mahibaw ang imong apuhan din. Tungod kay sirado na iyang unang-una, Noy. Nagtuo siya. Nga kutob sa among kaliwat nga may gugma sa inyong mga kaliwat. Magpakamatay. Usa. Mao ka na ang nahibawan sa amahan ni Lolo Paulo. Ug mao ka din nahitabo niya. Naghikog human sa ma-inlove ni Marnila Alpamiro. Unsa? Mao ka na. Naghikog ang amahan ni Lolo Paulo tungod ni anang Marnila Alpamiro nga nagpuyo ining villa sa unang panahon. Uy, kakuyaw ko di ay. Ug sunod nga naghikog, mao nga akong amahan. Usa? Naghiko ko sa mga imong amahan? Mao ka na. Sa dihang nabiyudo si Papa ni Canor, na in love siya sa usa ka Miluna Alpamiro. Mao nga naghikog siya sa katarungan nga siya lang ang nahibaw. Usa? Uy, kakuyaw gulay ninyong koleksyon ning pamilya ha, Gabriel. Busa, di sa mo makabasol kung ingon na lang niya na ka-agresibo ang among tahas nga pagpugong ni Marua nga mabuhi siya. Gugma, matud pa ni Tia, ang gugma, mahimong hinagiban batoks kadautan. Apan ang gugma usab, mohimong dautan sa taong mahigugma. Gabriel, ayaw papasa ka ng gugma mo kang Marla. Unsa? Gamita ka ng taming batoks kadautan ni Marua. May laing sulbat ining nahitabo kang Marla, Noy maning. Angay ka kung musalin ninyo. Noy, lahi ko kang lolo. Pero apuhan mo siya. Huwag inyong tahas ang pagsumpo ni Marwa pinaagi sa pagpatay ni Marla. Oh, Noy, di ko ka na buhaton. Mahal ko si Marla. Ug buhaton ko ang tanan nga mabuhi siya. Ug tabangan ko si Gabriel, Noy maning. Sige, hatagan mo higayong makadool kang Marla. Pero, kinahalang naakos ta ng higayon. Wa na'y problema, Noy. Kinahanglang bantayan mo siya, batok ni Lolo Paulo. Sige, bantayan niyo si Marla, ha? Kaya balikon ko si Lolo. Gabriel, pagmata. Pagmata. Agay! Oh, Lo! Mga pagkamangod. Ay, hayag no, ay. Hayag na. Agay, Lo, ay. Kaduha. Gaduan. Ganhin na kalman na kay ko pero wa kapag kapanghimuta. Hayag na. O gato na din kayo nga toon si Marla. Atong klaruhon kung himpit na bagyod nga nakasud siyang lawas si Marua. Lo, kining. Unsa mo sa niyong pagsiguro nga ang demonyo lo kamao man mo lipat og tao.
Pero dili siya makalipat yung magnetic cruise ni Lolo Guillermo. Usa? Naani mo, lo? Nalimot ka di nga ako maginagunit din. Unya, sigurado ka nga, tukma gyud ang mensahe anang maong magnetic cruise. Gabriel, dili makalimutan daw tang espiritu kung maduol siya nining magnetic cruise. Busa, ako ang unang maduol kang Marla. Kung doon na siya bayulinting reaksyon kung maduol niya ning magnetic cruise, buti pa sabot niya na. Nga na siyang lawat si Marua. O mauna ng panahon nga dongkabo ni mo siya. Unsa? Bangon na diya, kay mamahot ang daan, una mo balik sa Villa Altamero. Kinuha ko. Unsaon ka na ko pag-usab ang pagtuo ni Lolo? Desidido gid siya nga patyon niya sa Marla. Kining hunting. Kahait ra ba yung tungo sa hunting? Kalinis kay ning hunting nga karaan ni Lolo Guillermo. Sa umagikat na ako nino. Aron mabugnaw si Lolo sa pagpatay ni Marua. Marla? Marla, pagmata. Ayan ang paglimbag. Adlaw na. Kinasultihan ko ni mo unsay mong batiyon. O sabay gusto ko buhaton. Aron mohunong ka ng paglimbag ni mo. Ha? Elgin? Niya ka? Maning, gata ng gatas si Marla. Ikaw lang inuman ng gatas nga damo. Kaya si paglimbag si Marla. Mo siya bitin nga, nagsigig limbag. Naglubag-lubag ang lawas. Pero itanawon sa kong anak. Noy, ayaw lang gina siya balbari ang tapos sa kailog kamot, ha? Bahala na, maluoy na kayo maayo niya. Ganun lang sige sa siya limbag. O siya pahuway. Sige siya lihok. Tungkol kay naningkamot siya, Noy. Naningkamot si Marla nga, dili maangko ni Marua sa hipit niyang lawas. Elgin, pag unaw nagpaagi, mahulong na ng paglimbag niya. Sige na. Mahunong na, Noy. Kung mahingin lang ni Marla si Marua sa lawas. Mihunong. Mihunong na siya paglimbag. Bitaw da. Nahinanok ko sa pagbalik si Marla. Noy Maring, may tikig si Marla. Dili, muna siya mihunong sa paginhawa. Dili. Marla! Marla, anak! Ayaw pagsulinder! Marla, maluwi ka! Ayaw taong kubihay, anak! Marla! Marla! Anak! Marla, anak! Noy, iro gamay, Noy. Ako siyang himulsuhan. Nagpitik paghinay niyang pulso. Ha? Pero hinay ka kayo. Usa may ko buhaton ni Elgin. Dadulan ako sa ospital si Marla. Noy, dili ba yung ngayon mo siyang dadulong hospital? Kay posible nga ato siya sangko sa mental hospital, anak. Usa? Pero dili buang ako, anak. Gusto ka, dili siya buang. Pero ang iyang lihok sa usa ka buang, Noy. Elgin, Pusa, anhin na lang si Marla din eh. Total, misaanas siya Lourdes, nga mutabang siya, kung unsay kahimtang ni Marla, mutabang siya. may ideya siya bahin kang Marla, Elgin. Busa, siya mo'y panhiya. Unsa? Nalimot ka sa gisulti ni Gabriel. Siya nakita na ni Paulo nga naniid sa ubos ni Villa. Magsigig hangad-hangad din eh. Busa, dili ko mo tuong siya kalabutan sa nitabo ni Marla. Gusto ka? May gisulti siya Lourdes namo ni Gabriel. Sa dihang yadto na mo siya kagahapon. Unsa kini? May abot na niyang kikadlukan. Dini sa Villa. Unsa? Pero ay kabalakan, Noy Maning. May saas tiya nga magkatawag ko niya. Kung sa may bagong maobserbahan ko kang Marla. Salamat, Elgin. Salamat ka kayo. Pagtilsi niya, Gabriel. Kinanglang mabuhat ang dato karong adlaw ng angay na itong buhaton kang Marla. Pagtali. Lo, ayaw na. Pinit lang. Yan, napundo man tani, wa man tayo makalakaw. Nganong may hunong ka man. Ha? Kani tao-tao ka na hunong, ako na hunong sad ko. Kinaan lang sa adlaw tabuliw kay minus ang kaong sa kangit-kit panahon sa adlaw. Mau ba? Gabriel, mauna ang gisulti ni Lolo Guillermo ka na ako daw na. Pero lo, paminaw na lang ha.
Di ta angay nga magdali-dali ta sa tumbuhaton kang Marla. Ayaw kablaka, dili mamagka kang magnetic nga cruise. Aha? Magagad sa magnetic cruise ang buhaton ta kang Marla. Dali na, manungas na kita sa Villa. Ito na sa bihunong na masagad atubangan sa nakubultahan nga naman. Nahadlo kong musuod sa Villa, lo. Nabayot din eh. Lo, pero nahadlo ko nga masayot ta sa tumbuhaton karon kay abi mo gihingin lang na ta ni Noy Maning. Kinahanglan nga magpaubos ta. Aron na dili ta niya palayason. Ha? Ni ata aron tabangan si Marla. Pero pamakak man na, lo. Gabriel, ay nilang kong supaka. Wala tayo panahon. Kinahanglan nga ito. Uy, Elgin? Elgin? Lo? Gabriel? Ni ano mo? May kinian mo. Magsulti na ta dinis gawas. Kumusta na si Marla, Elgin? To sa atik. Nakatog na sa maayo. Mo niya nga itong higayon, Gabriel. Dali na. Danawon ta si Marla. Dali. Ayaw na, lo, ayaw na. Aray, nakunsa magkawi. Kakuso ba di mo magkunit mugtun? Lo, sorry. Kalma lang, lo. Makigsulti pa na to si Elgin. Magsulti una ta din sa gawas. Sige, Elgin. Unsa pa na itong istoryahan. Mo palayo tagamay dinis Villa. Dali mo. Marag ito, nagawa na maginhawa si Marla. Maning ni ana sab sila si Paulo ug si Gabriel. Hay sila. Ayaw na sila pasudla. Tuwa sila sa garden, nagsulti og si Elgin. Mo ba? Dinhi ko naman ang bantay si Marla. O kung magamata siya, o muling magbabalik, tawag ako. Oo, maning. Sige, di ako na. Kinala mo nung nas pagtabang na mo si Noy Paulo. Usa? Murag bitin nga milimbag si Marla. Mauna ang taotang kilimaton. Unsay bot may pasabot, lo? Nagtuko nga hingpit ang yung nakasuod si Marua sa lawas ni Marla. Sa panahon na nga buhaton mo ang angay mong buhaton, Gabriel. Tagli na, Gabriel. Ayaw na, lo, ayaw na. Ayaw pag dali-dali. Hinay lang, relax lang, kalma lang. Wala tayo panahon. Ha? Kung makasuod na si Marua sa lawas ni Marla, makalihok na siya. May lawas na siyang magkamit sa pagbuhat sa tanang gusto niyang buhaton. Busa, dali na. At pangon na si Marua. Dali na. Dali. Dinala mo ko ito. Noy Maning? Madi, Noy Paulo, gano'n may balik pa baga? Di ba gihingin lang ta naman mo? Madi, kailangan dyan nga makasabot ka na ako. O, nagkasabot ko si Muto mo. Usanis ba yan niyong buhat? Ba yan niyong taas? Pero akong anak ang gusto mong patsyon. Ang di mo kalimutan ang gusto kong buhiyon sa mga misyon, Maning. Huwag ko'y labot sa may tabo sa tibok kalibutan. Ay, importante na ko karon nga mamaayo si Marla. O kanaon ta ba yung imong hunahon-hunahon? Kana kung tao kapag dunay kasing-kasing. Amahan ko nga gusto lang manalipod sa kong anak, Lupolo. Sige, isaan ko. Huwag na ko'y daw tang buhaton sa imong anak. Tinuod ka, lo? Oo, Gabriel. Pero Maning, hatagi lang kong higayon nga matanaw si imong anak sa katapusang higayon. Katapos ang higayon? Oo, Gabriel. Magpalayo na lang taning dapita. Aron di ta makonsensya kung sa man ang may tabo nini sa umabot. Busa man ni, matanawa ko ni Marla sa katapusang higayon. Noy, dili may mong biyaan si Marla. Ngaway magpantay niya. Una-unaon ko pa. Kung angay ba kumutuo siya mong gisulti, Lupolo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.